Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Patay ka! Patay, Greg! Sa imong luyo, Greg! Greg! Ang suwa ba yung nagkuptan? Ay, kangiluan ang tanaw, Roy! May bagong ka pa! Greg, nakadugo yung kamot! Ilapuyo, Greg! Marika! Kinsa pa ninyo! Kinsa pa ninyo! Ipongko ang tanan, Greg. Gawas na tunduhang amon li nagbarog. Ang imong kawot ang kadugong ngayo. Dali yung dalawa na nagkatayo pa rin. Dali yung opisina na superintendent. Tikoy, ipasal pa sa unang plano sa kaway. Ha? Oh, Greg. Sama kayo! Itong kibuhi mata. Ay! Mao ni kini imong istorya na ko, Greg. Dili pa kinibaw, Tikoy. Doon lang pa'y laing may tabo. Apan ako na lang huwag ka na labot. Bahala na huwag yung labot. Basta kauban lagi hapon ko ni mo, Greg. Ay, bitin na mo apil ko! Opo! Ba? Ditang nagkarayat kanina sa Mesol. Dahil sa dalawang ito. Yan nga, sir. Silang pulot-dulot siguro, sir. Ilaw ito, sir. Pasok na sa luha! Sinyawa mo! Sila mong pinto! Tikoy, pas. Salamat. Bilabang ka sa una na ng plano, Greg. Tikoy, Sir Dudong. si Greg Rama Bartolina. Huwag kay labot. Oo, sir. Dapat mong kapsula, Greg. Hindi pa, sir. Good. Ang musulod dito po, ipabartolina ka din ako, Greg. Ilupong kang buhi nining kapiyo na. Agad ka rin di kapsula. 30 minutos ra ang kamitan na para sa temporary mong kamatayan, Greg. Sir! Sir! Dalhin nyo itong si Greg sa Bartolina. At itong isa, ay ibalik nyo siya sa kanilang silda. Good luck, Greg. Halika na! Tabangi may kino. Aning malisod na mong kimbuhaton. Pasok na, Tikoy! Pasok na! Oo. Pati sa ko pa. Nabala ka kong Greg. Pasok ka! Pasok! Ikanaduhan nila ang pultahan aning Bartolina. Kagamay si Bartolina. Pabuton ko lang ang sunod may tabo. May mubanos at mga kwartya. Nira sila. Ablihan nila ang pultahan. Ablihan nila ang pultahan. Kunin natin. Huwag kang maingay. At huwag kang kikilo sama-sama. Ilabas na nato siya. Pero sa'yo. Tingnan. Ayun na. Tira. Isa na patuloy na.
luyo rin ang bilibid. Adto na nako lamya ang kapsula sa luyo sa bilibid. Yan ang luyo sa bilibid. Doon pa. Nandun ako kay. Oh, yuta na kaya mo gilaktan. Ayun ako kay. Makita agi kanila ang kinautang yuta. Kuhaon ko ang kapsula sa akong bulsa. Tira, dekoptal ko na. Matulogin mo na lang ito. Ang ibutang sa akong bakba aron akong lang yun. Matulogin mo na lang ito. Yap! Tulog na. Wala tayong problema. Para ilibing natin siyang buhay. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!